Guys, magluto ta og bulad. Dara akong bulad. Parisa na to ugutan nga Bisaya. Ara, lami kayo. Na siya corn, agbati, kalbasa, ug kamunggay. Dara. Mutak-an kog kaha kay magprito ko og bulad. Butangan nato og oil nga kanang ginamit, use oil kay para dili ta ka sa mantika. So muna atong pakusgan gamay aron init ang atong mantika. So dara, is oil ang kong gamit guys. So muna ako ang otan na Bisaya. Dara lami kayo parisa na to aning bulad. Na ako ba na to balik kay para dili kuanan og hugaw. So mao na siya ang bulad akong pritohon. Dara ang bulad. Atong ilinya ay aron masud sila kay cute kini kong bulad. Mga tana mo og unsa ning bulad basta bulad ni siya. Wala ko ka kuan ani kung si tinuod nga ngalan basta kay bulad, basta mao na bulad. Na atong ibutang, atong i-file sa kaha kay ubay-ubay man siya, ubay-ubay buhol char. So mao na siya ato ang bali-balihon aron dili mapagod ang atong buwad, dry fish. Mao na siya. So mao na siya no na tarungon nato kay mapagod. Ganahan kay kung mga anak aning kaon aning bulad parisan og utan. So mao na luto na siya darao na nya parisan nato og suka nga pinakurat nga suka tanawa na pinakurat. Mao ra to guys. Salamat sa pagtanaw. Bye bye.